and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Pero ka na rin ang pagpanginlabot sa lighters of the world. May problema. Kay mamiligro gyud mo, mabutang gyud sa risgo ang inyong kinabuhi. Oh. No. Speaking on the line, over and out. Hello, Kanton! Unsay Kanton? Unsay pagtuman ako? Pansit kay gitawag ba ko nimo Kanton? Sige, kalinto. Walay laing magbugal-bugal nako. Walay lain nga bugal-bugalon o walay batanis nga motawag nako kalinto. Ang sinugbara nga pagod. Si Hilaria. Ikaw ni minataya ka? Minataya ng naong ni mong kanahana ka! Ni magkatawana ka! Kapalos na ko ni mo, ha? Ha? Kapalos na ko ni mo! Ha? Kanay. Ako pala yung nagkunauna nga ikaw man. Anong gitawag man ko ni mo Kanton? Hirakay! Mag-exalti ni mo sa gislen! Paminaw! Ha? Hello, Clinton? Wow! Ang sabaw! Kanindot at tingog. Dili parehas kang Hilaria, nga murag ka nabitong anananggal og vampira. Hello, Clinton. Nakadungog ka ba na? Yes, you. Kadungo kayo, day Gislin. Indot, ani mo tingog day, oy. Makalanag man. Clinton, oy. Patuyan lang siya sa bigla. Tinaod bitaw, day. Indot kayo mo tingog, oy. Nindot pang akong tingog, nga nung ipakapinan pa manimog makalanag, ha? Aw, hala! Tood, no? Sinyalan man ko, eh. Clinton, may tuyo ko ni mo. Daan palagi ko. May toyo ka na ko, day. Tinanuwag man ka. Clinton, dili ka ba mamakak? Ha? Oh, day, oy. Birigod yun kaayo ko. Dili ko bakakon. Dili ko ka maumamakak. So, kung may pangutana ko ni mo, musultid ka sa tinuod. Alang-alang man pod. Basta dili ko bakakon. Musultigi ko tinuod. Salamat kung mauna, Clinton. May ipangutana unta ko ni mo. Pangutana dayon day. Pangutana bisag unsa. Kay dili ko mamakak. More pa. Bantay bitaw, ha? Laki day. I promise to do my best. Unsa may pangutana nimo day? Unsa may mga gibuhat ron ni Chan nga wa ko mahibaw? Unsa to day? Wa kang kaklaro? Usbo na ko, ha? Giyahak na. Usbo na ko, Ako'y. Clinton, ha? Hala. Unsa may mga gibuhat karon ni Chan nga wa ko mahibaw? Hala day. Wala ra ba diri si Dong Jan? May trabaho. Tuwa siyang opisina. Nahibaw ko, Clinton. Nahibaw ko. Pero murag wa ka magkasinabot da. Klarohon ako akong pangutana, ha? Pasabton ko ikaw og maayo aron matubag ko nimo. Paminaw og tarong Clinton. Matagi og kaugalinguntang biodata sheet. Kanang mga applicants na to, Miss Nice. Aron nila mapilapan. Yes, Sir Jan. Thank you, Miss. Welcome, sir. Bro, sorry kayo nga naputol nga itong pagsulti, ha? Diyan, bro. Okay lang. Ikaw pa. Asa na ganito asa na itong napita ato sa atong gipanagsultihan? Kato nga, naghisgot ka ni Dal ni Pamaso. Ang leader sa teroristang grupo nga Alpalda. Oo. Kung wa ko mag-research sa internet bahin ining tuhana, wag ko magkamatikod, bro. Sounds so, bro. Nagkakita ka naman yun sa iyang picture sa TV, di ba? Diha sa mga balita o sila to familiar na yun kaniya, di ba? Oh, tingali. Oh, maingon ka na. Kining, bro, tinuod ka nga may usa ka nidal ni Amaso. Ha? Ngano nagkapangutana ko ka na ako, bro? Matt, bro, kung mong tutukan ang hitsura, o ikumparar mo sa naong sa atong
president karon. Doon na sila yung similarity. Maumaugit sila gitsura. Unsa? Unsa gurang imong gipanulti, bro? Kung wa ka day hulagway sa itong presidente nga si Joe Ama Romualdo, suway og tanaw sa internet, idikit o ikumparar ang ilang itsura. Murag ang bungot ray ilang diferensya. Oh, binuan. Wa ko magbinuwang ro. Suway ikumparar. But before na nimo buhaton, may na-search pa ko ron diri sa computer na ko sa office. Via net. Nga there's no such name nga Nidalnib Amaso. Buhat-buhat lang ko nung kiningana. Oh. Yes, bro. Muna nabasa na ko diri. Alam mo, katawa mo ka, uy. Huwag mituo ka sa bana. Di ko maingon mong mituo ko. Pero doon na kini posibilidad, di ba? Oh, come on, bro. Come on, man. Gusto ka na bang mulihok sa imong panguna-una, oy? Grabe ka naman kayo kahait o panabot. Basin ba yung... Sobraan ka na sa imong imagination. Huwag tingalig, maparihas ng imong computer unit diha sa office sa imong desktop sabay, ha? Basin ba yung kanay sunod nga maguba? Ha? Come on, man. Unsa man ka? Kalimtiran mo tanga, bro, uy. Wag yun kayo. Maayong maani, ana. Wag yun, bro. Usa ka dakong tigom ka ng gihimo nila, Chief Devon. Dili ba? O Senator Gina, mao kini ang video sa trial nga gihimo sa virus team. Sa pagpakatap sa nahisgutan na natong virus. Sa pagtesting nila sa klase-klaseng tao sa palibot, kung unsay epekto niini sa kadaghanan. Ana adiay engineers, teachers, mga nurses, and even mga doctors. Mga yanong tao sama sa drivers, even call girls. May mga batanong babae o lalaki. May mga bata. May mga idarang babae o lalaki. May mga panday, mga vendors, mga street dwellers, o daghan pa og lain klase sa tao sa katilingban. Tanawan ninyo kung sa'y sunod nga mahitabo. Chief Devon, may mga gagmayng eroplano nga naglupad-lupad sa ibabaw nila. May kamera ka na, dili ba? Mga drones ka na. May mga kamera. May mga gagmayng tangki usab ka na. Nagisudlan sa virus nga suwayan nila sa pag-spray sa tanan nga anaa sa maong dapit nga miapil sa maong panagtigom. Uy, mao ba? Mao na ka na ang virus nga maghatag og sakit sa matao. Usa epekto sa mga virus. Usa mitabo nila. Sa ato pa. Ang tana-anaa sa maong dapit ug miapil sa tigom, way kalibutan kung unsay nahitabo kanina. Yes, Senator Regina. Ug tan-awan ninyo unsay sunod nga mahitabo. Tan-awan ninyo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!